Pila anak? Anak? 5. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11. 11 yan, ganyan siya mga lagyan. 1, 2, 3. Uy, tape ba? Okay. 1, ikaw na. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ando. Ay, takilit naman. Ay, sobra pa doon. 1, 2, 3. Hello, wala. Ice cream guys, ice cream guys. Hello, what's up mga kagahe? So ngayon, makadiba ako na ng vlog. What's up mga kagahe? So dito kami ngayon sa dagat, malapit sa Papakits kasi maligo kami. Pagkatapos namin maligo, pag mag low tide na, mangunguha kami ng seashells. Lakas ang hangin. Kasi malakas ang hangin. Tingnan mo yung alon, no? Yung kasamahan namin mga kagahe nandun na. Andun na, sila Tino, andun, naligo na. Andun na yung kasamahan namin maliligo kami, tapos pag low tide na, manguha kami ng kinhason or seashells. So, ano ba hinihintay natin? Harap na! Guys! Mga kagahe, dito na kami! Ay mga kagahi, maligo mi. Sagman na? Ay, mana day? Ako Ay, sa masinino butang. sa to? Okay, talawan kay spoon nung magpayo. Na. Murag ikaw. Maligo na mo. Maligo si Sir Chel. May Belina o Serena. Balina o Sirina. Musaom sa miha, musaom. Hindi saom na Sige, sama pa ni Chin. Dali na, sorry daw. Dali daw. Ano yan nakuha mo? Kaya ko ang tawag dito. Unsa man nimo? Gamayan niyo pang dapat ako. Sa gay na. Gamayan Gapo na ko Ay, labaw mo kulis ya pod. Ay sa mga kagahi. Guys, wala pa ba minakuhang kuanday? Uy, saan man nila ko? Saan ka man ang Joy? Ang inhasmi niya. Huwag pa man may kuha. Ay, gamay pa man ang kuha. Pero kung saan may kauras diri mga gahi. Kuha ni mo. Kadipa. Yan. Naman niya ako. Ang Angelina man ni, Angelina. Ugma, dako pa ni Ugma. Ano mo dako pa na ugma bitaw ti disi? Ko pagita ni Ugma. Kaya sudan niya ako na. Ang tagugaw. Pain. Ano na ba? Guys, ito yung kukunin namin mamaya o jamba ito. Lagyan natin ng gata at saka saluyot. Kasi wala kaming kuha dito. Kasi dito walang Bangag. Ito na lang kunin namin doon. Unsa na duha? Hoy, sa TDC lagi di pwede mabasa ang buhok. Istorya na ba kalas tubig? Nabukol. Istorya mo. Nagana, sorry ang mga bungol. Punta ka magbuwan. Guys, nag-usap yung puro yung puro bungol. Oh, sure ba? Wala lagi. Punta ka magbuwan. Ina mo ha? Ina mo ha? Kawalo ka. Unsa? Kawalo ka. Sa?
Nengon ko, nakadungol na po istorya, pito ka magbungol, istorya. Pila, kanana? Oo, mga kadungol, ikaw alo ka. Sino ba istorya ba? Nakatapol ba kayo? Kanana? Ano? Agnimoy. Kinsa na bukol. Inay na. Kisay na bukol. Kawot? Pila, ana? Ana? Lima. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11. 11 nga, yan siya mong lagyan. Ito. Buto akong dunggan na nga. Sige. Birado na akong dunggan. Sige. Kaya mo din masawang. 1, 2, 3, 4, 5, 11. Sige. Bang. 1, 2, 3, 4, 5, 11. Okay. Ikaw na. 1, 2, 3, 4, 11. Masawang muna. Ikaw, no? Dungan. Ikaw de una. Tabunin na yung dunggan. Nay premyo be, ako be. Guys. Okay. Isdo. Awa. Pupot na. Lagi daghan dire. Pangita susud ko. Duyan ni kan mo. Naa manggo na. Nani. Naa manggoy pupot good. Put. Sige. Nag-aus ba? Put ka na si di live pila mo. San ma? Kuha lagi Guys, kita kami ng put guys, oh. Yung Loko, na uma. sap. Ay, gamit mo. 1, 2, 3. Uy, tape ba? Okay. 1, ikaw na. 1, 2, 3, go. Dahil ako to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ito nga, tig-sound. Ayaw, pino. Ayaw, di ba? Uy, balik na yun. Sige na yun. Alasan mo itong mutao. Pildi ka. Gamay lang ta. Pilde si Garte. Pildi. May yung tao niya kamay ito sa kahangin. Para ka ko. Usap. Batap. Ginawag na hikup to. Lam ba? Ginawag lam. Okay. Ginawag lam. Balik kayo. Hindi kanya talo. Ayaw mo ka ito rito. Budagan mo sa ka. 1, 2, 3. Ay, nakilit naman na. Ayaw, sobra pa doon. Asa mo ka madugan, Jay? Nara sa dire. Pildi ka. Nagdungan naman doon. Boy! Hoy, layo ba ni mong naabdan? Gabot pa nga ito. Di ba? May sikreto suroy-suroy. Surin-surin. Dili yun. Ay, nag-abot ito. Pildi ka kay unang tungan na. Ay, saan na ito? Sa madaog na ko. Ge! Ber. Yung mainom. Ha? Ice cream. Agi, ice cream. Okay, ice cream. Garba. Corneto. Uy, unang mo ito nga. May palit ice cream. Oo. Sige. Kaya mo Eh, Ay, paunahan mo kanya ko kami. Unang ito. Kami nagsam. Dili yun. okay ka. Kamu yung unasam. Okay, kamu, Tino. Kamu yung unasam. Sige, kamu yung unsam. Okay, 1, 2, 3. Ay, tugpan ako. Patay na ko. Ayan mo ko. Patay na ko. Hari ka, hari. Unami. One. Ayaw, abot ka ito kayo. Dili, ramda. Namay na kang matuto ka na kayo mo. Tubla na samad. Tambal mo. Ge. Okay, 1. 1, 2, 3. Hello, waka. Ice cream guys. Kung ano dito nga babalik andan to. Ano tudong. Hindi ato tudong. 10, 11, 12, 13, 14. Dali mo. Listen. Oy, layo. Gaya din ay. Hindi ka.
Hindi ka! Ice cream! Ice cream! Ice cream! Ice cream! Ice cream!